Tikan kong andang scooty kal sautu andang vel ni. Ang tingay inti siya gon. Bazar nu ho in ki an kalpir takame. MC na tayo mo na yan. Garcia man falto lau wangin. Yan nu ho nuar me kan ni. Jadi squad bula. Kong andang ani. Ang yan chen gel don. Ilaw tir siya lang.